close na din, oh. Mga nagboto pa din. Close ang mga tindahan. Balintilagban. I love ghost. Uy. Mga 10 minutes lang siguro kay gamay ra ang nagpila. Dan na dito de. What's up, Bungo? Dali ra kayo na. Sara dito de. Picture mamaya. Pasok na. Daog na. Daog na. Surbol na. Ay kayo. Kaning baka ha? Ang baka eh. Oh, katulugon na siya ko. Mamalit may karon og isda. The punong is here. Ala na, suko na dyan siya. Ano suko? La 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 la. Ah, nabusog. Oh, busog. La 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 la. Oh, bako. Tulog na ang bata. Kinsay madaog kay arong presidente? Kinsay madaog kay arong presidente? Si mama mamalit og isda. Tren. Dara siya mamalit. Namalit si mama og isda kay sugbahon sa balay. Tagpilang kilo anak ma? 150. 150 ang kilo sa bangus. Tilapia. Ah, tilapia. Presko. Sama sa among bibi na presko. Tilapia nga. Di bangay siya dagko. So dagan siya. Kaan ka tilapia na? Kaan ka tilapia na? Bread. Isda og carnising. Oh. Oh, daw. Oh, ka na. Kamundur ka, bebe. Bread. Nagwalta ang baby na mo. Uli na me. It's 7 p.m. Tara, hilak na siya. Oh, nakatulog ng maon. Ang maon nakatulog ko. 어릴 적엔 비가 오는 게 싫었어. 운동장 밖에 엄마들 속에 안개 너를 볼 때면